Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong nanay konsing nga nagsaulog sa iyang ika-75 anyos nga adlaw na tawhan kagahapon October 24. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 8 verse 30. Ang giingon dinhi mga kaigsunan, ug ang mga gitakda na niyang daan iya usab nga gitawag, ug ang iyang mga gitawag iya usab nga gipakamatarong, ug ang iyang mga gipakamatarong iya usab nga gihimaya. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagpadayon niini nga series mga kaigsunan niadtong miaging semana atong gipamalandungan ang verses 29 ug 30. Ug atong nakita nga gilarawan ni Pablo ang walay katapusang tumbong sa Ginoo sa tiunay gayod. Gihisgutan ni Pablo ang nagunang kahibalo sa Dios mahitungod sa iyang mga katawhan ug dili kini nagunang kahibalo mahitungod sa ilang mga binuhatan ug sa ilang pagtuo. Naguna kini nga kahibalo mahitungod sa iyang partikularmente nga mga katawhan nga iyang gipili ng daan sa wala pa matukod ang kalibutan. Ang mga nailhan na niyang daan sa wala pa matukod ang kalibutan, iyang gipili alang sa kaluwasan or ngadto sa kaluwasan. Karon sa verse 30 mga kaigsuonan, nakita nato nga ang tanan nga nailhan ng daan sa Dios ug iyang gipili, iya usab nga gitawag sa iyang gitakda nga panahon. Ang buot ipasabot niini, gitawag kita sa Dios ngadto sa kaluwasan sa wala pa gani matukod ang kalibutan. God has called us to salvation in eternity past. Mao kini gihisgutan ni Pablo sa Romans chapter 1 verse 7. Ang giingon dinhi, sa tanang mga anaa sa Roma nga gihigugma sa Dios o gitawag aron mahimong mga balaan, mainyo ang grasya ug ang kalinaw nga gikan sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. God called us in eternity past. Ang buti pasabot niini aduna nay selection sa wala pa gani matukod ang kalibutan. Gitawag kita niya sumala sa iyang katuyuan. Mao kini ang doctrine of God's eternal decree. Now sa atong pagpadayon sa verse 30, ang pulong nga gilarawan sa kining calling or pagtawag sa Greek language kaleo, nga ang buti pasabot niini effectual calling. Ang mga gipili ng daan sa Ginoo alang sa kaluwasan, dili gayud makabalibad gumikan kay giandam na usab sa Ginoo ang ilang kasing-kasing aron mo sanong sa tawag sa ebanghelyo. Mao kini gitawag sa mga theologian og the doctrine of effectual calling. Hinumdumi mga kaigsunan ang kaluwasan usa kini kabutang nga giplano sa Ginoo sukad pa sa sinugdanan hangtod sa katapusan. Gipili na niya kitang daan gikan pa sa eternidad. Gitubos kita ni Jesus didto sa Kalbaryo ug dayon ang tanan niyang mga gipili iyang gitawag, effectually called ngadto sa kaluwasan at some point during their lifetime. Ang Ginoo mga kaigsunan matinud-anon sa iyang kaugalingon. Wala gayoy bisag usa ka pulong sa Ginoo nga mawala. Ang giingon sa 2 Peter chapter 3 verse 9, dili luya ang Dios nga mutuman sa iyang mga saad sama sa giisip sa uban nga pagkaluya. Apan siya mapailubon nga nha kaninyo nga wala nangandoy nga malaglag ang sibisan kinsa kundili nga ang tanan mudangat ngadto sa paghinulsol. So niining taknaa mga kaigsunan, atong tanawon ang kinaiyahan sa effectual calling sa Dios, pagtawag sa Dios sa iyang mga pinili
By effectual, ang buti pasabot ni ini nga effectual, ang Dios nagtawag sa mga makasasala nga adunay epekto. Aduna gayoy effect nga siya muduol kang Kristo alang sa kaluwasan. Now, ang mga supak ni ini nga doctrine, ila kining gimisrepresent. Ilabi na ang mga tawo nga dili gayud ganahan sa Reformed theology. Adunay usa ka tawo nga buot gayud nga makabaton og katubagan sa iyang mga pangutana mahitungod sa doctrines of grace, ug iyang nadunggan gikan sa usa ka pastor nga ang mga nagtuo kuno sa doctrines of grace, nagtuo nga ang Ginoo mamugos sa pagtawag sa iyang mga katawhan, iyang bitaron nga nagsikad-sikad or nagpanikad ngadto sa langit. Nga bisan kuno og dili ganahan ang tawo nga maluwas, pugson kuno sa Ginoo siya og luwas. Well, dili kana mao ang gitudlo sa Biblia mahitungod sa doctrines of grace. Mao nga ato kining tan-awon niining taknaa mga kaigsunan. Adunay duha ka bahin ang atong pagpamalandong. Una, ang konteksto sa kining gitawag og effectual call or effectual nga pagtawag sa Ginoo. Adisir nato masabtan ang effectual nga pagtawag sa Ginoo sa iyang mga katawhan. Kinahanglang masabtan nato ang kinaiyahan sa kining gitawag og total depravity. Ang buti pasabot ni ining total depravity is that ang tawo dautan gayud kaayo sa nga tanan, makasasala gayud kaayo sa nga tanan mga kaigsunan. Now, kinahanglan gyud natong masabtan kini gumikan kay kung dili insakto ang atong pagsabot sa doctrine of total depravity, musangput gayud kini sa sipiat nga pagsabot mahitungod sa kaluwasan sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako ug unsa gayud ang gikinahanglan aron maluwas ang tawo. Tataw gayud kaayong nagtudlo ang Biblia sa doctrine of total depravity. Ang buti pasabot, once again, dautan gayud kaayo ang tanang mga katawhan. Dautan siya sa iyang kasing-kasing. Ang kasing-kasing mao ang sentro sa atong pagkatawo ug sa atong pagbati, dautan ang atong kasing-kasing mga kaigsuonan. Ang giingon sa John chapter 3 verse 19, ug kini mao ang paghukom, ang kahayag mianhi dinhi sa kalibutan ug ang mga tawo nahigugma sa kangitngit imbis nga sa kahayag, tungod kay ang ilang mga buhat mga dautan man. Doctrine of total depravity. Depraved usab siya sa iyang hunahuna. Dili siya makahunahuna og klaro, og tataw, og insakto mahitungod sa Dios. Mao kini gipasabot ni Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 17 hangtod sa 18 ang giingon dinhi. Karon kini akong gisulti o gisaksihan diha sa Ginoo nga kinahanglang dili na kamo magkinabuhi sama sa pagkinabuhi sa mga hintil, sa pagkawalay pulos sa ilang mga hunahuna, nangitngitan sila diha sa ilang panabot, nahimulag gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa pagkaignorante nga anaa diha kanila gumikan sa pagkagahi sa ilang kasing-kasing. Mao kini ang doctrine of total depravity. Gidescribe niini ang kondisyon sa tawo. Unsa pa, depraved usab siya sa iyang konsensya. Dili niya masabtan ang realidad sa iyang pagkadunot, sa iyang pagkahugaw mga kaigsuunan. Siya nagatukod sa iyang kaugalingong balaod mahitungod sa dautan ug matarong. Ang giingon sa Titus chapter 1 verse 15, ang giingon dinhi, sa mga putli ang tanang mga butang putli, apan sa mga hugaw ug dili matinuuhon walay putli, apan ang parehong ilang mga hunahuna ug ilang mga konsensya nahugawan. Unsa pa? Ang tawo depraved usab sa iyang kabubuton. He is depraved in his will. Bisan pa og makita niya ang pagkapeligro sa iyang pagkamakasasala, wala siya'y kabubuton mga kaigsunan nga magkinabuhing matarong ug wala usab siya'y kabubuton nga mudangup ngadto kang Kristo alang sa kaluwasan. Ang tawag ni Martin Luther niini, bondage of the will. Nagapos ang tawo sa dautan niyang kabubuton na wala kini nagpasabot nga ang tawo dili makahimo sa buot niyang buhaton. Of course, ang tawo adunay kagawasan sa pagbuhat sa tanang gusto niyang buhaton. Apan ang iyang gustong buhaton pulos dautan ug sala at tubangan sa Ginoo. Bisan pagbubuhat siyag maayo, aduna gihapoy sagol nga dautang motibo ug dautang elemento. Now, gumikan sa depravity sa atong kinaiyahan,
nagpadayon gayud kita sa paglakaw sa dalan sa kasalanan nga padulong sa kalaglagan sa impyerno. Ang atong unod mismo mao ang nagpugong kanato sa paghimaya sa atong buhi nga Dios sa bisag unsang pamaagi. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 7 to 8, ang giingon dinhi, tungod kay ang hunahuna nga unod nun adunay kaaligot-got batok sa Dios. Tungod kay dili kini mo pasakop sa balaod sa Dios ug tinuod gayod dili kini makahimo ang mga anaa diha sa unod dili makapahimuot sa Dios. Mao kini ang atong kinaiyahan mga kahigalaan. Ang tanang mga binuhat sa Dios mubuhat gayod nga consistent sa ilang kinaiyahan. Mao gani nga giingon ni Jeremias sa Jeremiah chapter 13 verse 23. Ang giingon dinhi, mausab ba sa Ethiopianhon ang iyang panit o sa leopardo ang iyang mga batik? Nan, kamo man usab makabuhat og maayo nga mga naanad na sa pagbuhat og dautan. Gipakatawo kita niining kalibutan nga aduna gayoy corrupt nga kinaiyahan. Dili nato kini mausab mga kaigsunan, dili nato kini mabag-o. Walay tawo sa iyang corrupt nga kondisyon or corrupt nga kahimtang nga makadecide sa iyang kaugalingong kabubuton nga muduol sa atong Ginoong Hesukristo. Dili siya makahimo ug dili usab siya ganahan. Ang giingon ni Jesus sa John chapter 6 verse 44, walay makaduol kanako gawas lamang kung ang amahan nga nagsugo kanako mupaduol kaniya ug bangunon ko siya sa katapusang adlaw. But pasabot, kung pasagdahan ang tawo sa iyang kaugalingon, dili gayud siya muduol sa Ginoo, dili siya ganahan. Ug gisumpayan pagayod ni Jesus sa verse 65, ug siya miingon, mao kini ang hinungdan nga giingon ko kaninyo nga walay makaduol kanako gawas lamang kung ihatag kini kaniya sa amahan. So, ang tanan gayong mga katawhan, mga kaigsunan, walay exempted. Dautan gayod, pulos mga makasasala, depraved, polluted, nalata, gumikan sa sala. Ug wala gayoy makausab niini gawas lamang sa atong buhi nga Dios. Walay makabag-o ug makatangtang sa atong pagkadautan, gawas lamang sa gamhanan nga kamot sa Dios. Ang kasing-kasing sa tawo hugaw gayud kaayo, sama kahugaw sa kasing-kasing ni Satanas actually. Ang kinaiyahan sa tawo baho gayud kaayo, sama kabaho sa kinaiyahan ni Satanas. Now wala kini nagpasabot nga wala nay responsibility ang tawo o responsibilidad nga muduol sa Dios. Ang tawag sa ebanghelyo mga kaigsuunan gitanyag ngadto sa tanan, mo kini gitawag og general call. Ang ebanghelyo giwali ngadto sa tanan. This is referred to as God's general call nga miabot ngadto sa tanang mga katawhan sa kining gitawag og common grace. Common nga grasya nga nadawat sa tanan. Dili saving grace ha or grasya nga makaluwas, kundi common grace. Gisugo sa Ginoo ang tanang mga katawhan nga maghinulsol. Ug nangandoy ang Ginoo nga ang tanang mga katawhan maluwas. Ang giingon sa 1 Timothy chapter 2 verse 4 nga nagtinguha nga ang tanang katawhan maluwas ug mudangat ngadto sa kahibalo sa kamatuoran. Mauusab kini ang giingon sa Ezekiel chapter 33 verse 11. Ang giingon dinhi, isulti ngadto kanila samtang buhi ako, nag-ingon ang Ginoong Dios. Wala ako'y kalipay sa kamatayon sa dautan, kundili nga ang dautan mo talikod gikan sa iyang lakang ug mabuhi. Talikod kamo gikan sa dautan ninyong mga lakang, kay nganong mamatay man kamo, o balay ni Israel. Mao kini ang desire sa Ginoo, ang iyang pangandoy sa iyang kasing-kasing. Apan, klaro usab kaayo sa Biblia nga wala gayod gitakda sa Ginoo nga maluwas ang tanang mga katawhan. Hinunua, gitakda sa Ginoo nga maluwas ang iyang mga piniling katawhan, nga iyang gipili sa wala pagani matukod ang kalibutan. Sila ug sila lamang ang makadawat sa libre nga gasa sa kaluwasan. Sanglit kitang tanan gipakatawo man nga patay diha sa espiritu, patay ang atong kalag, spiritually dead. Nanginahanglan kita og bag-ong pagkatawo or new birth. Kining gamhanan nga buhat sa Dios, gitawag kini og effectual calling. Mao kini ang effectual calling mga kaigsuunan, nga gibuhi sa Ginoo ang patay nga kalag sa katawhan. Aduna kini kalainan sa gospel invitation.
Ang ebanghelyo gitanyag ngadto sa tanan, apan ang mga piniling katawhan lamang sa Dios ang musanong sa ebanghelyo, gumikan kay ang balaang espiritu mao ang nagpanglihok aron nga mabuhi ang ilang patay nga kalag, aron nga musanong sila sa tawag sa ebanghelyo. And once again, this is the doctrine of effectual calling. Ang mga pinili lamang nga katawhan sa Ginoo ang moresponder sa tawag sa ebanghelyo. Ug ang instrumento nga gigamit sa Ginoo aron pagatawgon ang iyang mga piniling katawhan, of course, mao ang pagwali sa ebanghelyo, the gospel preaching. Mao gani nga miingon si Pablo sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 14, ang giingon dinhi, alang niini gitawag niya kamo pinaagi sa among ebanghelyo aron kamo makabaton sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. So walay effectual calling kung walay pagwali sa ebanghelyo. Mao gani nga naningkamot kita dinhi sa kahanginan sa pagwali sa ebanghelyo, gumikan kay mao kini ang pamaagi nga pagagamiton sa Ginoo aron ang iyang mga piniling katawhan bisag asang dapit makadungog sa mensahe sa kaluwasan, maghinulsol sa ilang sala ug mudangup kang Kristo alang sa ilang kaluwasan. The gospel preaching is the instrument used by God to call His chosen people from different corners of the world. And of course, daghan ang nakadungog sa wali sa ebanghelyo, sa general call of the gospel, pero dili mo sanong, dili mo responder. Dili sila pinili nga katawhan sa Ginoo. Mailhan magyud nato ang piniling katawhan sa Ginoo, gumikan kay aduna sila'y kasing-kasing nga mutubag sa tawag sa ebanghelyo kay gitandog sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. Ang balaang espiritu mao ang nagpanglihok in effectual calling. Apan mahinungdanon gayud kaayo ang pagwali sa ebanghelyo kay kung walay pagwali sa ebanghelyo, walay effectual call. Ang giingon sa Romans chapter 10 verse 14, unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala nila madunggi, so kinahanglan gayud nilang madunggan, and that means kinahanglang aduna gayoy mga magwawali sa mensahe sa ebanghelyo. Dili automatic nga maluwas ang mga piniling katawhan sa Dios. Kinahanglan gayud nilang madunggan ang mensahe sa ebanghelyo. Kinahanglang mailhan gayud nila ang atong Ginoong Hesukristo ug musanong ang ilang kasing-kasing diha sa paghinulsol ug pagsalig kaniya lamang ingon nga ilang bugtong Dios ug manluluwas. Mao kini ang unang punto, man is totally depraved. Dautan gayud kayo. Ug mao kini ang iyang kondisyon niadtong nadunggan niya ang mensahe sa ebanghelyo. Busa, dili gayud siya makaduol kang Kristo, gawas lamang kung magpanglihok ang balaang espiritu sa iyang kasing-kasing ug hunahuna. Ikaduhang punto, God's effectual call unto salvation. Kini nga calling mga kaigsunan or pagtawag, tataw gayud kaayo kining gitudlo sa balaang kasulatan. Romans 8:30 once again. Ug ang mga gitakda na niyang daan iya usab nga gitawag, ug ang iyang mga gitawag iya usab nga gipakamatarong, ug ang iyang mga gipakamatarong iya usab nga gihimaya. And in 2 Thessalonians chapter 2 verse 13 ang giingon dinhi, apan kinahanglan gayud kami nga magpasalamat sa Dios kanunay alang kaninyo mga igsuon nga gihigugma sa Dios. Tungod kay gipili kamo sa Dios ingon nga unang mga bunga aron maluwas, pinaagi sa paghimong hinlo, pinaagi sa espiritu ug sa pagtuo sa kamatuoran. So this is really the doctrine of effectual call. Now sa unsang paagi pagatawgon sa Dios ang usa ka tawo aron mahimong magtutuo kang Kristo. Dili biya supakon sa Ginoo ang kabubuton sa tawo, dili mamugos ang Ginoo. Wala man niya pugsa si Judas nga mubudhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mao gyud toy gitinguha sa kasing-kasing ni Judas gumikan sa iyang pagkadautan. Ang grasya sa Ginoo nga dili mabalibaran, wa kini nagpasabot mga kaigsunan nga ang iyang mga gitawag magsikad-sikad kay dili gustong maluwas. No, dili ka na ang pamaagi sa Ginoo aron tawgon ang iyang mga piniling katawhan. Ang pamaagi sa Ginoo, iyang bag-uhon ang ilang kasing-kasing. Iyang bag-uhon ang ilang kabubuton. Mao kini gipasabot sa chapter 10 sa Summary of the Christian Faith Philippines, usa ka confession of faith nga bag-o lamang nga nahulma. Chapter 10, paragraph 1 of effectual calling ang giingon dinhi God chose certain people for eternal life.
At a time that he deems right, he uses the word and spirit to effectively call them out of their natural state of sin and death. He brings them to a place of grace and salvation through Jesus Christ. He enlightens their minds so they can understand spiritual things and the things of God. He replaces their hard, stony hearts with hearts of flesh, making them responsive to Him. He renews their wills and through His immense power directs them toward what is good. He draws them to Jesus Christ and they come willingly because of His grace. So nagtuwa ko nga bisag English kadto mga kaigsuuna, nasabtan gihapon nato kadto. And then ang balang espiritu magsugod na og pagpanglihok sa kasing-kasing ug hunahuna sa usa ka tawo aron makita na nila ang pagkapiligroso sa ilang kahimtang. Ang giingon sa John chapter 16 verse 7 and 8, "Apan isulti ko kaninyo ang kamatuoran, kini alang sa inyong ikaayo nga mubiya ako, kay kung dili ako mubiya, dili mo anha kaninyo ang magtatabang. Apan kung ako mubiya, ako siyang ipadala kaninyo, ug kung moabot na siya, tandugon niya ang kalibutan mahitungod sa sala, ug sa pagkamatarong ug sa paghukom." Ang gihisgutan ni Hesukristo niini mao ang balaang espiritu. Ministeryo sa balaang espiritu ang pagtandog sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan aron ilang masabtan ang ilang tinuod nga kahimtang nga sila dautan ug makasasala at tubangan sa Dios nga nanginahanglan sila og kaluwasan. And of course, ang instrumento nga gamiton sa balaang espiritu aron tandugon ang mga katawhan mahitungod sa kasalanan mao ang pulong sa Dios. Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 12 ang gingon dinhi, "Kay ang pulong sa Dios buhi ug nagapanlihok nga gamhanan, labi pang hait kaysa espada nga duhay sulab, ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing." And then, ang sunod nga step nga buhaton sa Ginoo sa pagtawag sa mga makasasala ngadto sa paghinulsol, mao kining gitawag og regeneration or new birth, kining bag-ong pagkatawo. John chapter 3 verse 3 hangtod sa 8, ang giingon dinhi, "Mitubag si Jesus kaniya, sa pagkatinuod ako magaingon kanimo, gawas lamang kung ang usa ka tawo matawo pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios." Miingon si Nicodemos kaniya, "Unsaon man nga matawo ang usa ka tawo kung tiguang na siya? Makasulod ba siya sa ikaduhang higayon sa sabakan sa iyang inahan ug mahimugso?" Mitubag si Jesus, sa pagkatinuod ako magaingon kanimo, gawas lamang kung ang usa ka tawo matawo sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang natawo sa unod man, ug ang natawo sa espiritu usab. Ayaw og katingala kung giingon ko kanimo, kinahanglang matawo ka pag-usab. Ang hangin muhuyop bisag asa kini buot muhuyop, ug madungog mo ang tingog niini, apan dili nimo masayran kung asa kini gikan ug asa kini padulong. Ingon usab niini ang matag usa nga natawo sa espiritu. Now, kini nga pagpukaw o pagkatawo pag-usab, mao kini ang naghatag og katakos sa usa ka tawo nga makita niya ang iyang tinuod nga kahimtang for the first time, ug madunggan gayud niya ang mensahe sa ebanghelyo for the first time. Madunggan but pasabot masabtan gyud niya sa tinuuray gayud ang mensahe sa ebanghelyo for the first time. Sa una nadunggan niya ang wali pero wala niya masabti. Ug kini nga bag-ong pagkatawo moresulta kini sa tinuod nga paghinulsol ug pagtuo kang Kristo, ug moresulta kini sa bag-ong kinabuhi. Bag-ong pagkatawo, 2 Corinthians chapter 5 verse 17. "Busa kung si bisan kinsa anaa diha kang Kristo, bag-o na siyang binuhat, ang daan milabay, tan-awa ang bag-o miabot na." Ang balaang espiritu mao ang naglamdag sa atong mga hunahuna, nagsugod kini sa atong regeneration or bag-ong pagkatawo, ug nagpadayon kini sa tibuok natong kinabuhi, adisir kita kuhaon sa atong Ginoo. Ug matag kasinatian nato kinahanglan natong sukdon sa pulong sa Ginoo. Ang balaang espiritu nagtestimonyo mahitungod kang Kristo. John chapter 15 verse 26 ang giingon dinhi, "Apan inig abot sa magtatabang nga akong ipadala nganha kaninyo gikan sa Amahan,
ang espiritu sa kamatuoran nga nagikan sa amahan, musaksi siya mahitungod kanako. So mo kini ang buhat sa balaang espiritu. Unang Korinto kapitulo 12 bersikulo 3 ang giingon dinhi, busa buot ko nga masabtan ninyo nga walay namulong diha sa espiritu sa Dios nga makaingon og tinunglo si Jesus, ug walay makaingon og si Jesus Dios, gawas lamang kung diha sa balaang espiritu. Ang balaang espiritu usab mga kaigsuunan ang nagpadayag kanato sa pagkamahinungdanon sa kamatayon ni Kristo didto sa cross. Ang giingon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 18, kay ang pulong mahitungod sa cross kabuang alang sa mga nangalaglag, apan kanato nga giluwas gahum kini sa Dios. Now, kinahanglan nga atong hunahunaon si Kristo nga nagtarget gayod sa mga katawhan nga pinili sa Dios. Siguraduhon gayod sa Ginoo nga ang iyang mga piniling katawhan makadungog sa mensahe sa Ebanghelyo, makasabot sa mensahe sa Ebanghelyo, mahatagan og bag-ong kasing-kasing ug hunahuna, ug mutawag gayod sila diha sa Ginoo sa paghinulsol ug pagsalig alang sa ilang kaluwasan. Mao kini ang doctrine of effectual call. Now, unsa may ilhanan sa usa ka tawo nga siya tinawag ba gayod sa Dios, nga siya usa sa mga pinili sa Ginoo. Usa sa mga ilhanan is that aduna na sila'y pakigsandurot ug pakiglambigit kang Kristo. Aduna na'y relationship with Christ. Ang Kristohanon mao ang usa ka tawo nga nakakita gayod sa kaanyag ug kaambong sa atong Ginoong Hesukristo ug sa kaanindot sa mensahe sa cross. Atong gigakos ang tibuok persona sa atong Ginoong Hesukristo, ang atong kinabuhi atong gihalad kaniya. Ang iglesia gicomposed kini sa mga katawhan nga nahiusa diha kang Kristo ug adunay panagsandurot sa usag-usa. Ang giingon ni John Calvin, the whole purpose of the gospel is that Christ be made ours and that we be engrafted into His body. Ang tumong kuno sa Ebanghelyo is that maangko nato si Kristo ug kita masumpay ngadto sa iyang lawas. Usa kini sa mga ilhanan, Acts chapter 2 verse 42, mo kini ilhanan sa mga Kristohanon. Ang giingon dinhi, ug ilang gigahin ang ilang kaugalingon ngadto sa pagtulunan sa mga apostoles, ug sa pagpakigsandurot sa usag-usa, ug sa pagtipik-tipik sa pan, ug sa mga pagampo. Ilhanan sa mga tinuod nga Kristohanon. Adunay hunger for the Word of God, ug adunay pakig-fellowship sa mga kauban nga magtotoo. 1 John chapter 1 verse 3, ang giingon dinhi, nga ang among nakita ug nadungog amo usab nga gimantala nganha kaninyo, aron nga kamo usab makabaton ug pakiglambigit kanamo, ug tinuod gayod ang atong panagsandurot kauban sa amahan ug sa iyang anak nga si Hesukristo. So ang pagtawag sa Dios ngadto sa kaluwasan, usa kini ka everlasting call, walay katapusan nga pagtawag. Tipigan gayud sa Ginoo ang iyang mga katawhan hangtod sa kahangturan. 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 ang gingon dinhi, karon hinaot nga ang Dios sa kalinaw mismo ang hingpit nga maghinlo kaninyo, ug hinaot nga ang tibuok ninyong espiritu ug kalag ug lawas matipigang walay buling sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Of course, pagatipigan gayud kita sa Ginoo. Now, human nga nadungog ninyo kini nga mensahe, ang pangutana, unsaon man nimo pagkasayod higala nga ikaw tinawag sa Dios? Or unsaon nimo pagkasayod nga usa ka sa mga pinili sa Dios alang sa kaluwasan? Masayra nimo nga pinili ka sa Dios kung ang imong kasing-kasing mamagnet ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, mabitad ngadto kang Kristo. Ang tawo nga walay kasing-kasing gayud alang kang Kristo, basin og dili gayud kana pinili. Kaya ang tinuod nga pinili, muduol gayud kang Kristo, musimba kaniya ug muhimaya kaniya, muduol sa atong buhi nga Dios. Busa susiha ang imong kasing-kasing higala, aduna ba ikay pangandoy or tinguha alang sa atong Ginoong Hesukristo, alang sa iyang pulong, alang sa pagsimba sa atong buhi nga Dios? Kung wala kay tinguha, basig dili gyud ka pinili, ug dili gyud ka makabato niini nga tinguha, mutamihid ka sa Ebanghelyo. Apan kung pinili ikaw higala, aduna gayud ikay
kagutom ug kauhaw sa pulong sa Dios ug tinguha nga imong mailhan si Kristo hangtod sa kahangturan. Now kung wala kini kanimo, pag hinulsol sa imong sala, tawag sa Ginoo, pangayua kaniya ang bag-ong kasing-kasing, pangayua kaniya ang tinuod nga kaluwasan, ug ang saad sa Ginoo si bisan kinsa nga mudangop kaniya dili gayod niya isalikway. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahin na ang tanan. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.